Hello guys. Mao ni ang Bukid sa Olango. Ako dari karon sa tunga-tunga sa kabukiran. Yan. Magbaklay lang ko. Usually naagi siya motor. Kaso lang, andok man ko mo sakay motor aning dalan ay kay agoy kasakit pag mapangos no. Ano ka ng pangos no, sakit na ka ng pangos sa motor. May possibility pag ginang pangos nga muhubag. Kugay pa jud kay na siya maayo. Prosahan mosakay sa jud ko no og motor dinhi. Bisan og mahadlok ko pero mosakay lang pud ko. Yan ano siya kung gibaklayan. Pamauli mo strike, pauli mga to, nagkuy-kuy ko rin mo da. Bahala mo kuy-kuy mo din ha. Baklay ko ani, padulong ato sa kalsada. Kay mo pauli na ko sa mga sa bunbon. Monik ang lungsod din hi, Alog-Insan. Inya ang barangay dinhi Olango. So mauni ang Baranggay Olango. Kung mag-ulan din kahit mag-ulan kay dangog kay tanan ang tapos ang motor dili makasulod or gawas ang motor kay tungod sa lapok ba, tungod sa kabasa. Ay naiga motor akong pagmangkon dong ihatad ko nasan la na dito ulahin nagmotor to sila kung sakay. Ikaw lang peg, nakoy salig nimo. Bako salig nila mo sakay. Yan. Mas magpahatod ka sa umanggon sa kalsada. Ah, nagkagikan? Puhaan eh. Asa nagikan? Sa? Dara. Ada na ka? Oo. Pamauli mo stay. Hoy, nag-aligon mo anang daan. Kani nag-drive aning motor. Kuan siya. Bitira na kayo ni siya mo drive sa kuan dalan. Lagi ida mo nag-start og drive og ginig motor do? Umot lang, basta grade 5 pa ako kamao. Grade 5? Oo. Oh, grade 5 pa lang siya, nag-start na siya drive og motor. Kaya karon grade 9 na ka. Mo grade 9. Oh, grade 9 na siya. From grade 5 to grade 9. So, halas na gud kayo siya guys mag-drive sa Bukid. Mao na siya maghapot og tubig ikan kalsada padung dito sa balay. May kuan diri baho hapot tubig mo dito sa susugon sa yang lulog lola. So ako ang motor guys, nakoy motor pero tuwa sa kalsada, wala lang nako dad-ad dinhi kay wala man gutoy brake sa atubangan. So ako lang siyang gibilin sa kalsada. Kay lisod lang siya dadon dinhigod, isugod din mo ani nga dalang gamay tapos
Wala siya brake. Ayan, naabot namin. Arang ako ang motor. Hello motor. Salamat dong. Thank you so much. Sa pagkatod. Ayan. Ampot na ko. Oh, sige dong. Thank you. 14 na ang edad natong bata. 14 years old. Sige guys. Bye-bye.